Pakasalitaan nga na pauluan. Alilaw. Dear Manong Nemi. Medyo naladawak nga si Mang Pet diti balay, kalbasan iti panang opisina tadda ingkam kamat kong inring pas. Isong alas 6, Manong Nemi ti Rumuara, kat nakadanon ak diti balay, it is 6:30. Nadanon ko rin iti talo nga anak ko, Manong Nemi, nga agas assignment. Duwa ti adda ti elementarya, ken may sa iti adda ti high school, ti inauna. Tinamog ko kadakawada. Ni mamayo, pa? Ni mamangyo ko na. At ta kusina, madamat luto. Siya din nagluto, pa. Insong bat Manong Nemi ni Lourdes, ti inauna. Ni mamangyo. Nakita yung kadin ti kutsena. Ewan na yan. Nakasta akong pa ni mamangyo. Akong pa eh. Di na kadin tawag ang maladong ang gawid. Saan, met? Tawagan nyo, ha? Sige. Ren pasungar taga sa amin nakuha nagpalilasang. Mga antay tulatan. O rin akong pa ni mamangyo. Manong Nemi masansanan nga maladladang nga agaw-awid ti asawa. Tinawagak Manong Nemi agriring saan ng sungbatan. Namintalo ang gundaway. Kitgabot sang si mong bat, tumawag ak tumanamdam ako na. Dadagabo na, kunak kini Lourdes. Lourdes, anak, gagita sa rin na mga tayo. Saan doon ngururay ni mamangyo? Kabayata namang mangan kami, Manong Nemi, nagtimek ni Lourdes. Pa? Nabayagan na kasi ni mama niya. Almost 1 year na. Nga isulot man adladaw nga gawin. Sa amin lang makita ti kabigatan na. Apay pa? Di yung pagsasalitaan? Pa, kinapod na. Alo di kiti mangidandanon kanyak. At ako makakita kini mama, nga ada sa balikat ka, duwana. Siguro kat katrabahuan na, wano saan kat kabagyan tayo. Sige, nasiyat nakaopisinaan na. Nawantan yaman nga relasyon da. Kasi sila mo lang bagbagang at mading aramid ni mamang mo. Lourdes. Sabi ko mata saan tang. Papako na ko man. Nasingpet ni mamang yun. Isunuan niya man di mamangigyo saan nyo nga patpatyan. Tadi na magyo ka din kayo mamang yun. Nupod no. Haan. Siya at mang damag pa. Nasayahat ni mamang yun. Iso nga hangkay agat atap iti madi. Dakis tagatap. Ti dakis agat nupod no. Ang sardingan Lourdes. Pas nagtayo yung tagbasa. Ay mangan. Awanin tayo doon ni Pai. Kaya tulad tanga rodin nga kastat. Araramid ni mama. Kada kayo. Lipliputan na kayo. Sumardang nga kunak. At apay mangagbo. At apay bagam. Mga babain nga ina. No muna! Sardin ka kami ng manang. Amam lang aro din na kasta. Babayam na ta. Makamon na po Diyos. Kinunamit ni Richard. Ti akinten. Didinto ta nagmisuot met Manong Nemi. Ni Malu. Ti naudi. Anak ko. Nakamlatan kini mamangyo ti makamuag salita. Basta ti aramidin nyo, ipas nagyutag basa, agtitinulong kayo dito balay. Ket ni, awang katulong tayo. Baga, nagagatak, papa. Ang sakti na una, babait ka na tao. So nga ti obligasyon ko man ni mama, ket siya akong tinangaramin. Na makaringak ti bigat, siya akong nagluto, gistimar. Ba't maturog to pala ni mama? Sikantot papan mangririing, ket kakaasinton nga mangikamkamat nga saan nga malado ito pisina. Gabuta,
Rabimat kami na sumangpet. Sakbi nga mapang ka magbasa. Makadalos kami. Iti madamdama, nakwirapin ti aglaba, sakto maturog. Hagananos kanak. Imbes ko mga ni mama ti bangaramid ka kita. Mga opisina ni mamangyo. Kahit numarigatan ka, maam naman kita baling nga katulong. Iso pa susuldan nyo. Sa bagay, duwa kayo mo't nagsapol kini mama. Ngayon pangan-aramatan ni mama, ti kwartana. Di si sweldo yun, papa. Iti tadyo ka di kini mama. Nakadado ang saludsod mo. Lourdes, nagulimat kan. Tuloy yung titimangan. Hindi man pasak ka na nga, manunemi na pa nagidisango ti balay, agpapariir, papariir. Siyempre na, tuloy kita lumabas. Lumabas ako, Jimmy. Eh, manang, Slador Orion. Ha? Baka awan pa di bakit mo? Awan pa nga rin. Kaya napamanan na, napandawanan. Tilay pagbagama, no? Ay sus apo, Jimmy. Agsipot ka. Alilawon na ka. Timak dera ko, mano. Simbre ka kung di taon. Pati di kito yung karobak. Diyos ko. Umit namin. Hadulaki din di kiti makakita iti aramidan manunay ti asawa. Ket siyempre, jakli baken manong. Masaksak tanak mo. Masaksak tanak. Hindi pa lang nga nadlaw ko ang 5 miis ti asawa nga ni Rita manunay. Tsak malagipin no kaano di tinaudi pa nagkanaig ni. Nabintas ti asawak manunay mi idinto ta gagangay laing tilanga. Kung ada nga rod kat. Apay kano nga kinayatnak ni Rita idinto ta. Saan ba't nga nagwapo unay, nagwahanag ba't nga nalaad, saan nga nagwapo kalkalingan lalay. Hinabod no naman ang name, di adakam pa lang hindi college nga adan relasyon mi kini Rita. 3rd year college. Iti napaaklon ko isuna. In-date ko nga dagos, in-check-in ko nga dagos. Saanan ni Virgin Manong. Idada kami, iti 4th year college, manong name, nagtutuloy iti relasyon mi, ken panagday-date mi. Naggraduar ka mga agpadpada, nakastrike ka mga agpadpada, iti trabaho, aging ka nagsiko. Baga na iti manong name nga masikukin. Sige, agkalay satan. Kunak mat amano, gabuta talagang na nagasaganak nga mangikasarken ko. Nagkasar kami, kahit nadaan kami kabukbukodan nga balay, babayan ti balag tinulong mi. Nadaan kami ti talungan nak. Nadaan amin iti elementarya, ti Dua, high school, ti Maysa, ni Lourdes tinaon. Almost a year, manunemi nga 5 miis ti asawa. Alam mo tayo kiti gondano no ka, kasarita kiso. Rita? Oh, Jimmy. Ada ka ti pagkurkurangan ka? Pagkurkurangan na. Saan kun nga marik na, ti dati-dati nga lailom ka niya. Dahil ka di? Well, Jimmy, agpadpada ta nga busy. Agtrap-trabaho ta nga agpadpada. Kastamit idi. Sa bali ita. Dumaktakil di kiti magastos, di ba? Adan ti high school ni Lourdes. Di lamamin baka madamdama, kasla arig na madamdama, adan ti college. Kahit mo sawin. Dito ti kapunan no apay nga. Apay nga, overtime ak. Overtime? Oh no. Ada ka ti panagat-atap mo kanya? Hawang ka di. Tiyan niya.
Ada ka di sa bali nga lalaki ti biyak mo? Awan. No sino man ti pakadamdamagam. Sinpat yan. Siyak mo suda. Di na ko maalilawan. Taalilaw ka di? Alilawan ka? Among kadino kas pagarigan tag peso. Nagdakkel nga basol iti Diyos. Kahit no saan yung isar niyang tararamidan niyo. Dusahin na kayo na po Diyos. Dulamin nga magbakam. Ado ko madtan natin madusdusa. Kahit mo sawan. Di ka mamati nga dumting to di gondawan nga madusa kayo. No sino man data nga lalaki. Awan lalaki ko nakmet. Sumardeng ka. Kahit no aramidak man. Di aramidem. Aramidem. Tap na fair. Di ka talaga nga peso. Awan ko naklangar doon. Awan. Iti opisina manong nemi kasla dapayin ammo di kiti ka opisina ni Bert Imbasidag. Mare. Kaslawang problema. Abay, tanya ko mati problema. Abay, kahit mo ang problema. Langam ngamin ti awang problema na. Kinabi ngamin nga ag problema, kita awang problema. So nga siyempre, gabot awang problema, langak daw ang problema na. Kahit siya nga awang mati problema. Ay, pagpada na awang problema na. Ngayon di mo ka di problema ti asawa. Abay ko mga problema ti asawa. Agaw-awid man. Agaw-awid. Ore agaw-awid. Ngayon madamat mangramraman na sa wali nga lalaki. Para Bert, ibabawim di bagang. Awang pamaniknik mo. Pamaniknik gayam di masapol mo. Pues, bayam, tamangalak to iti pamaniknik tapno mamati ka. Anong nemi imangyasak iti naunin? Sorry baka ka problema ka itan. Ang problema, mara? Ora matuktalam nga pudno? Nga alilawon na ka? Ti alilaw nga asawa? Sang alilaw ta asawa? Pare, Jimmy, pagpadata nga lalaki. Kaya mong siyak ti kasla, masak nan unay no, adapadak nga lalaki nga maluglugitan ti lulunan na. Mabaling nga di pare nga, agsublikan dyan lamisan mo. Madamat trabaho. Okay. No, ang problem, di. Amam siya pakit, ag problema kayang kay. No, apeng nga, awang pulos ti aksyon mo. Kabigatan na manunemi adainsen ko keng kabare. Daitan ti pamanik. Narana mi manin ida. Iti dati nga pakaranranaan mi. Nadawan pare. Sige, kita tumandam na. Agyaman ako. Madamdama manunemi inupen ko't cellphone. Talong aladawan. Ti asawa kang peso. Ken ti lalaki na. Kag iti alilaw. Nagsisinubo da. Guwapo ti lalaki manong. Ububingin siya. Ububing spaisuna. Ngim ti asawa. Natan. Dito'y balay manong nemi kinasarita tak di talungan na ko. Apa yan, pagbibitingan tayo, ha? Ito ipakita mi keng kapapa. Insenda ka na kami na picture. Da mama kan ti lalaki na. Saan yun ipakita kanya? Awang ka ti aksyon nyo, papa?
Ano nga ti kayo yung aramidan? Patayik ti inayo? Kasarita yo. No kasarita, han na nga nugutin. Ipakita yun na kita ngaladawan. No saan yung kayat nga salangadin, da kami nga anak yun, timang salangad king kuhan. No. Ano yung aramidan dahil? Tanya taramidan nyo pagsausawan nyo ti inayo, bagayo nga dakas nga asawa, dakas nga ina. Kadala nga magdadakas. Kat mangag ti sa nga karubaan, pa, ori hawan ti mangag da amudan. Amon ti sa nga karubaan, amon ti sa kabarangayan, amon ti sa nga sang kaadwan, kaadwan makakita kadakwada. Amuda ni mama, kat sabag na sikat kakuyukuyog na. Banyo to pagsalita mi nga doon ito itinayo. Katurog kayo. Taurayag tinayo. Urayag. Dimteng ni Rita manunimi nga medyo at da inom na. Overtime? Ayan, dalawang matandaran mi nga party. So medyo nakainom. Kinayak tinagawid. Kaya't ti aksidente. Abi ni ka, tapi sering ka pa lang, dapat tulbek ko. Dalakit ko ipakita kayo ka. Detoy, kita. Sino na takadwam? Kasin sinubong. Saan nga siyak deta? Apay ko nung saan nga si kakit nakalawlawak na siya. Amo mo teknolohiya tayo. Pagbali ng dalat nga ko, baka naalad nga picture ko. Kinalad di ulo na, isut impaulo da kada nga babae. Tapnog parang nga siya. Nawasta sa mga nugutan? Abi ko nga nugutan? Awan di mading aramid ko, awan lalaki, siksika lang. O may ka mga rod. Nabayagin na saan nga nagkalaing. Ay, nabanog na. Gaputan alpas kayo ni lalaki. Nagpapas kayo ti hotel. Malilaw. Di ka palang rod pumanaw. Aman ko mapapanahon na. Kit balay ko na ito. At asang petak nga balay ko. Laglagay pa nga gastos ta nga dura ito nga balay. Kit no da kami nga rod nga agama ti pumanaw. Kaya sangpet mo dito ti lakim. Tapi kung may sangpet ko dito. Ti lalakim, baro ka di. Wano damat asawa na. Awan lalaki ko lang aruden. Kahit ko ni maturog. Sana ko nasigain pa. Nakadagdag senti barukong kumanon. Diyak kung kaya't pagproblemaan yan tangi kat sa da siyak tagbasbaso. Ngam siyak ti mahal alilaw man. Kaguradak dagiti anak ko no awan ti action ko. Yung manahin dahi ang action ko. Panang salangat ko keng kuha na panangibagak ng agtalaw. Ang tinamat kaya tagtalaw. Ngam na kami tagtalaw. Sambot nga rin nga mabalin. Kabigatan na manunemi na imas pala ang titurog ni Rita. Ta Sabado, awan opisina, awan mat klase na gitanak ko. Kita nga bakasyon na nako, titinulong kayo ha. Dati dito mat pa, oresan yung ibaga. Titinulong kami, kanang trabaho tinagtibalay. Gabutang, pulos, naawanin ti ubarak sa baling araramidan, ti asawa yo, gabutang. Di matlata makisinsinara. Lourdes, tarim nun ti pa nagsasako. Talaga amat pa. Nangig ko tinagsalita nyo, Drabi, kaputa inuray ko, nga dinteng ni mama. Sinalangad nyo, papanawan nyo. Tinamat kahit tagtalaw. Alangan ba't nga dito tagtalaw, papa?
Anyo nang pakaring ko rampay, di may panggap kada kami kini mawang iyo. Basta, agtrabaho kayo, agbasa kayo, data lang. Siya kung timakam mo, papanawin nyo ka di, napilit ni mama. Mangibabain, papa. Masapul nga maumon di kita tao, nga papalawin nyo isuna. Tapos di kas takat may baga, nga saan nyo akayat, teraramidan na. Anak, urisan ko papanawin, tsak kayat teraramidan na. Kaya ditulog yung latang araw na, kasi mapasamak. Nabaling ka din nga saan tayo mapagsalitaan dahil, ha? Siyaklatan di ba ka mo? Sige. Sige ba? Ang narodit bibiyang. Ngem no, saludsudan da kami. Di kita'y piyangot. No, apay nga dapay lang ni mama, apay hanyo pala paparawin, kat manglilipot no kunada. Awang kanulatan ti bibiyang mi, makamodalatan kini papa. Una kami datan. Sabado, manong naimi, ngem namigat, nagdigos ni Rita, Rimuar, ni Saludsudik na papanan na. At lang mapan na aramiden. Di pala napnek, iti asawa. Di pala napnek, iti kamalala na. Nagsinarak naman eh. Ay, apo, dagiti saan nga maununa, maumuma. Dagiti gulib, dagiti manglilipot, dagiti alilaw. Kinunaklatan man. Naging nag-ring sa cellphone ko, saan nga nakapunbok. Sinong bata? Hello? Hello? Babae. Sino to eh? Siyak ni Milagros. Aslaon na mo ka Milagros. Gabutasan ta pa yung nagamang mo. Ita lang. Siyak ni Milagros kat si kami ni Jimmy. Kasamam kat ni Rita. Diba? Adaan kita taluan na. Adaan ti high school tinang una. Kada kami kini Richard. Talumet. So na lang babasit pa'y. Dua pa lang dadat elementarya siya inaudi kita hampir ang basa. Tapi magbagam na kita. Gabutas siya ti asawa ni Richard. Ti kabit ti asawa. Imposible nga sa mga mo na relasyon na kitito ha. Di mo? Uno di mo patsyan. Uno sa mo amadlaw. Uno na laing ti asawang mangilingad ti kinapudno. Jimmy, mabaling ka di ang kita ta. Sapta, apa yung kita ta? Dapat na makapagkita ta, makapagsalita ta ng samon-samon. Tahan nyo ko magpagsalitaan ta. Pagsalitaan ta, di kita asawa ta. Manugot ak manong nimi, nakipagkita ak kini Milagros. Di pa kasdaawak manong. Ubing, ken, asla adadang napimpintas ni Milagros, ngim ti asawa. Milagros? Jimmy? Kaya managtam pinatgam di kidaw ko. Talaga ka di nga nilakay mo, kanibakad ko kat adrelasyon da. At doon kiti, mabaling ko ipakita kang pamaniklik. Kaya't mo? Sanin. Ngayon di ba kasdawak, nagpintas ka, hubing ka pa eh. Dahil ang arti may sapay pakasdawak eh. Nuapay. Ano trabaho nila kayo mo? Tricycle driver. Tricycle driver? Siguro,
Gabutam, ik ni misis mo, ni Richard. Isot mang mangten, kawan na nagpintas ka na trabaho na. Tawarin no saan ang nagpasada, ni Richard iti tricycle. Ako'y kuyog dalatan. Anong arte kahit mo itapag salitan ta? Itulog mo ka di, Manong Jimmy, nga maagaw ti asawak ti asawam? Kinabundo na, pagtaltalawak ti asawak. Saan ka magkan ano? Awanan ti amor nga mariknak kang kuhanan. Kaya sika, kasapulan mi, ti asawak, ti ama di kita anak ko. So ano kasta nga, kasaritak itinalapat ti asawak. May bagak nga isina na radya nga babae. Di na kano kayat, agyaman na kano, rumbeng kano agyaman na. Kaputan no, awang kano relasyon da. Kahit nagiti gagangay lang nga sapsapulan na mapaspasadaan na titad na kanya, agbisin kami. Kaya nagpahisuman. No, dawatek, iti asawak, iti nagpasadaan na, napasadaan na. Pasaremak ti 1,000, 1,500, 2,000. Yan. Tinal daw. Pasare, every other day, nga magtid. Tadaman di kiti kundaway nga, wala daw nga gawin. Manong Jimmy, diya kayat nga, mapukaw mit asawak. Kaya api ko mapukaw yun. Amangan no, agdanadan. Agdanan di kita asawa ta. Amanong saan nga gaw-awid ni Jimmy? Ay ni Jimmy? Ni Richard. Amangan no, ikaseran ni bakit mo isuna? Gandinan palubusan nga gawin. Kakaasa kami pa'y kadigtalungan na ko. Diyak ba ilan iday nga sakad ti panagpiyag da. Kapilatan no ka nga sumrek manin ang kaskren, servidora ti karinderya. No kas pagarikan ta, saan nga agaw-awid pa'y ni Richard. No, agdanadan, iti asawa. Awan no ka ti bibiyang ko. Manang Jimmy, no saan na kayo nga sangpetan ti asawa? Panagkunakit, awan ti concern ko. Awan bibiyang ko. Ano nga awan bibiyang mo? Kat asawam? Asawam ti mga agaw iti asawa. Awanin ti bibiyang ko. Gabutan. Awan mo ti bibiyang ko. Iti araramidan ti asawa. Kunak lang matulungan na. Kunak lang no, agpadpadat ang agtinulong. Samid gayam. Pagdaltalawa kong ti asawa. Kahit nung kadananan ti asawam, well, that's it. Awan no kanti makitkitak nga alilaw. Awan no kanti makit-kita mi kadakitan anak ko. Kinabudno na talagang didan kahit pa nga makita tinada. No kasta, mapasamak ng dinada. Mapasamak ang mapukaw min ni Richard. Kasalitam ti asawa ma. Uri ka din na ti asawa, no suportaran na kayo. Kasano no, hanga kayat ti asawa nga suportaran na kami. Awan no kat bibiyang ko. Nakakasiman ti kita anak ko, Mang Jimmy. Awan ti mang suportar kada kuwada kas pagkarika. Kakasyak to manin. Idaw-dawat mo nga saan na kayo nga pantahan na kayo nga baybayan, nga agawid lata. Magparparik na kanya. Naman po ako ni Richard.
Kasta manunemi ti panagsarita mi kini Milagros. Ti asawa, ti lalaki ti asawa. Manunemi, tinunton di kiti naganak. Tinunton di kiti anak ko manunemi no sa dinut nagkapwa. Adamat in date ko. Wala, hindi mo pa. Bumulbalis kayo. Saan gati nga karping nga klient ti mamalas? Sabagay, handa kayo mat ka di ba mabalaw? Adda kinasinarak ko kat napang kami ti restaurant. Diyan kami nga nag-lunch. Inawis na. Takayat na kano kasarita. Sino pa? Ti asawa. Ti kapit ti inayo. Ala? Naman? Kaya't mo makita? Pinicture ko. Dato yun. Nagpintas mo. Nagubing. Talagang ubing ni mamang yun. Aming nga. Diyan ka mo noon yan. Klase nga babae ni mamang yun. Siguro agad. Nalalaing dahi nga Richard. Ngimiti siya. Siguro agad talaga nga saan ako na kayat tinayo. Dahi nga Richard kayat na. Taan pa. Saan yung napag-awawidan ni mama? No pagkarit na, nga ito kwartahan na, anay kapat dito balay. Di subliyo. Di pa yung lalaki. Di pangipanan na sweldo na. Kunaktupan. Di na imbagatahan na iraman tapar kayo. Saan kumatitid kang kuwanat kwarta? Sweldo manipod idi. Madlaw kong adlan sa baling aramidan. Di na matdaw-dawatin. Tawar-dawatin na ang kuitan. Papanawan nyo ni mama. Saan nyo nga paspaster kayo na umay dito? Banyo, i-prepare ko na kita rawatan na. Taintun sumang patisuna. Iyawat kong tulatan kat pumanawan. Manong naimi kastat inaramid da kita anak ko. Pinalubusa kita. Bayang Pinalubusa kita manong naming isudat na kisarita iti inada. Iti pangpanggipan ilokat ni Lourdes, ni Rita manong naming asawak ti Kate addan nagiti tallo. Addan nagiti tallo nga kakapsat agkakapsat manong naming iti mailokat. Ni Rita ti Gate, inyawat dan. Tinagyanan di kita rawatan. Ito kita so dito. Ha? Ma'am, awanan ti karbeng ng pay nga sumrek. Iti da ito nga balay. Sinab ko na kada kaya? Hala siran, di siran ti pagdak. Isa na ko ti konsek. Ngim nag-aabay manon name. Di kita kakapsat nga talo. Kat sirsiraan dati na. Awan ti karpengan nyo. Nasa amang pastor kanya. Anak kailan. Handa kami nga anak. Apo. Awan ti inami nga adlilaw. Awan ti inami nga dinakes. Awan ti kinkunan. Pinakawan na ni Rita. Jimmy! Kumakaman dito. Anawan di kita anak na. Awan anak mo ka no. Nangig moment. Kahit mo sawan. Rita, alamon di kita gamit mo. Lain ready di kita umping. Di kita putot ko, di kita anak ko. Kahit pumanaw ka dito. Ikang kayon ti wayawayayo kini Richard. Inruar manunimi di kita anak ko, di kita nakaikabilan ti arwaten ti asawak. Kalbasan na. Isimbrek da sada. Inagaw da pa kiti tulbek kang kuha naman. Sada inserek indrekap nga inlak manunay ti gay. Pastor ganda. Pumanaw kan. Gabutasan da ka am mo. Awan ti inami akaskan ka. Pumanaw kan. Awan tinaramidan ni Rita manunay di pimanaw. Di kita magbiyangot nga karuba.
Kasta ni panagpalpalakpak da. Kasta taore da kami, karubayo. Hami kaya na makita tikas keng kuha na. Mangibabain. Kinunada man. Sige, subli kay nga rin ka kita balbalayo, kapsat. Nalpasin ti drama. Hindi ko mapailain mo, Jimmy, nga pinapano mo ti asawam. May ayatan ka lang malipliputan. Ilalay so karon ka kunak ka na kayo, ang isarding yung kapot, awanin ti asawak. Awanin ti pagchismismisan nyo. Makitak tila nga digiti anak kumanong kaslaw. Ad-adda nga limawag ti rupad. Naragsak kayo? Naragsak kami, papa. Taawanan ti mangmangtad pa, ti pakaibabay naman. Hindi pala yung magbagakada kayo ngamin, napapanawin nyo. Anak ko, talaga man kahit ko papanawin ng di mat pumanaw. Lalo siya at mo tinaramid yun. Daki nga mismo, tinulungan dak, kanang papanaw kayong kuwana. Sige, pas nagkiyong ate, panagtitinulong yun, kanang trabaho ti balay, kaya nakangrunan ti amin, pas nagkiyong tagbasa, ha? Huwag pa, akong pagdanagam. Ngayon, ti saludso ti ta. Di ka di mangalat kasukat na? Kaskarin at karot mo. Kaya nung mangalak, ang kumot mabaling nga kasar, ta si kakasarak ni mamang niyo. Dalalalan. Wala kita, ahalan nga, nagpilit pa itinayo. Okay? Nagbiag tayo ang gagangay na awan inayon, ahumatan ti asawa. Kaya di nga rabii, manong name tinawagan na ni Milagros. Hello? Kuya Jimmy? Jimmy ka naman natanawang kuya na. Abay, katawag ka. Apeso ka di? Anya? Nga pinapanaw yun ni misis mo. Saan nga pinastrek na kita talungan na ko. Nga nangimpake ka na kita rawatin. Saan na? Saan nga naipapilit? Ni Rita ti kayat na. Gusto mo itlagaya ma? Nga timawag ni Richard kanya. Ti asawak. Saan ka nung nagawid? Kaputag din nadan. Iti misis mo. Orek dandanan no pasare sarong kara na kay latamet. Mayat ano kasta. Yung panag ko na. Bagasam ko nga makit-kita ti asawa. Bagasam ko nga makit-kita pa. Bakit kita na kita anak ko isunod. Bagas dawak namin. Ubing kang ni misis ko. Sana pimpinas kang ni misis ko. Kwarta laeng tiganggan udan, gamgam-gaman, ti asawa kiti asawam. Kwarta laeng. Tamaidad mo ti asawam, ti kayat na. Anat bisyo ti asawam. Amunat uminom. Amuna pa iksugal. So nga, Jimmy, nugas pagaligan ta, saan na kami nasuportaran ni Richard? Mabalin ka, sikat imang suportar, kada kami? Siya? Uy, adatalungan na ko. Dakal man siguro ti ko, sweldo mo. So nga, mabalin ka di. No, awan ka na kami. Mabaling ka di. Apay kung masuportaran kayo, di kayo kapin ano? Di asawam ti kapuna, no apay nga, awanin ti asawak. Di na di asawak. Nasumang suporta ti asawam, iti tawagam, ta isot mang suportar ka na kayo. Kasukat nila kayo mo. Diyak mo't amo ti cellphone number na. Itod ko ka. Nagsalita kayo. Sige man nga Rod. Sige man nga Rod, Jimmy, please.
Hinted ko nga ron nga in text kang kuha na tinamper manon na imid asawa. Kalpasan nga dati 3 minutos, 30 minutos, tadyak makaturog, timawag man. O anyat na pasamak. Nagsawsawan na. Awang kano, ti mauray ko. Apaka nung suportaran na kami. So, manong Jimmy? Ilunlunod ko dagiti dua. Dagiti alilaw. Sapay ko matay da. Milagros. Dagis tagilunod. Dagdagis at ramidan da. Yung takil ti pamatik. Dusahin ita ni Apo Diyos. Madtusa dagiti alilaw. Hindi may isa nga malam nga panagawid ko nga nung name tinawagan nak ni Milagros. Abay manin. So dinot tayo mo, Mang Jimmy. Jimmy. On the way nga gawid. Nawaling ka din nga dumakas ka dito balay. Abay, please. Wala pagbit mo lang. Sige nga rad, ibagam no sa din no. Kat dumagasan. Gagangay lang nga balay, manong name nakaslat kabarbaro pa nga ni Pasdek. Wen, semi bungkalo. Nagtugtugak manong name kat idi mailokat tiri daw. Lalangab ko ti kadigos nga babae. Ay, manong diyan Jimmy. Nagalisto ka kayam. Dati lang panagdigos ko kadadakan. Oo. Abi kasta pa nang kitang kanya. Nawimpitas ka man hindi kasta kalangan. Nagpangluka. Panglulang ti sabon, kin shampoo. Baga tatapay gatang ko ti sabon, kin shampoo. Sumar ka. Di kita anak mo. Dada pa lang takaruba. Imuno na ka nagdigos, sakbay nga digos mida. Amuda nga digusin ni pagbagida. Kinamuda nga digusin nga labaran kapsat da. Awang kaduhak. Dati kwarto. Jimmy, nagpagpadot ang maripliputan. Abay saan ang tamat nga ramidan terramidan da. Tsaka kahit tagbasol. Milagros. Di ka di man sulisog ganyan. Umikangan. Ginuyod na niloko. Milagros. Agor ka. Linuktat na ti gay. Linuktat na ti kwarto sana. Inrekit na inlakit. Inikat na ti. Naibalabal kang kuha na tuwali. Jimmy. Look. Nakapimpintas ka. Maping kwarta. Tigun-gun udin na. Katsyak. Sala nga kwarta ti kasapula. Nabayagan nga saan na kasi nabugan ti asawa. Katsika nabayag matan, di ba? Oo, niya pala tururayan. Siya ka di ba lang tururayan ng mga katirwata, ha? Jimmy. Lalaki ak, manong. Siyempre, nasuliso ka. Husto ti kunana no kasano ti panakawaw ni Milagros kastamet ti panakawaw ko. Aramiden gayam ni kiti asawa mi. Kapay mga di may aramiden. Manong nimi napnekak. Kat napnekmet siyempre ni Milagros. Jimmy. Kayat mo, kanahin ka dumagas. Kanahin nakmet nga. Agdigos sakbay na dumagas ka. Kan kanayon kumot nga papanawon di kita anak ko tap na makaisturbo ka data. Imsimang pwede di kita anak mo. Hoy, dadan tilikod. Aglablabardan. Nakaluto ka. Nakaluto ako. Mga katoy. Ramanam tila luto. Sanin. Nakon. Dumagas kang tunganin ha.
Nakaroten. O nalipatam? Nalipatak. Owen. Mamit lang. Datoy. 3,000. 3,000 kain ti balor ko, ha? Oo ka. Masapol ko. Kwarta ken si ka, ang chiming. Inirum te kag dito'y balay manon nimi dinamag ang dagos ni Lourdes no apay nga naladaw. Anda di magas kanak. Di magas kayo? Sila lang ayo tinabannog pa. Anda inaramid Diyos, di magasan nyo. Anak. Pa, oresan yung ibaga. Amukon. Anat amok. Inaramid Diyos mo ta. Ta mailiw kayo mo eh. Ngayon asid no. Ti asawa. Ti kabit tinayo. Change partner. Nagsinukat. Ti asawa yo. Amok na sandag ka. Kagura. Abi ko magaguro da kayo pa. Kaguro da kayo ano, awang at ako mapalan ni mama na sumangsangpit. Diyak pulos pagkarupan anak. Nakasto ti pagbalinan ti biyak tayo. Ori da kami papa. Ima okay lang. Gabot na talaga ng rumbing laing data. Aking gaman ng name ng bimtak ti may isang takos nga damag na uram ti paggigyanan di kiti manglilipo. Rabi nga napasamak manong name ket nabartek da kanong agpadpada dagiti dua ket nairaman da nga na uram. Nasapang impyerno. Siyempre, timrem nga nagtedted di kiti luhak ng runa. Hindi mangikot sa ibek manon nimi di kita anak ko nga nangarakop kanya ngay mararakop ka na ko. Awanin ni mama. Namimpinsanan nawanin. Pakaimansagan na pa. Kasaritak dalulukin lola yun anak ko nada. Tinawagak di kiti katugangak man. Jimmy, papa, napakawan mo ka di matlayang ti asawam sakbay ganatay. Iti panangawat ko, iti araramidan na kaniyak. Pamakawanin di jay. Napakawan nga tadagitan na kyuson. Pahanjak lang mo. Pakaimansagan na papa, tabala yun no. Asawam, ti anak mi. Ken, rumbing una nga dita. Tapno, nabibilas madlahan. Sige pa. Dito nga rin may mansayag ti anak mi. Basta nga rin tinapasamak manong nemi, noan niya ti nabati iso iti na ilungon. Nagproblema mo at manong nemi ni Milagros. Sa aming inawat. Dagiti naganak yung kuha na at napan ng claim. Very good. Milagros. Nakasaysayat ni Apo Diyos kadata. Sumati ko na, Jimmy. Awanan di kita asawa ta. Iso nga, si kakensyak mo din taga-asawa. Kayat mo? Kapit din na saan? Sunulangin na, nagbaling nga, inom. Dagos di kita anak ta. No gusto pa lang ipatag ko ka na kita anak ko. Gusto pa lang ipatag ko ka na kita anak mo. Gaman anak doos ta. Sige, palpasan ta nga ron ti makatawin. Alpasan na, agkasartan doon. Kaya't kasta nga ron tinabasamak manong nemi ta kamin kini Milagros na nagtultuloy nga nagtaktako na inay. Kaya't awan mo ti problema kadagit indem nga agkakabsat manong nemi ang sibud ta makapagkinawatan na. Nagroon na kini Lourdes being inauna manong nemi.
No kasunod parang tratar na kadagiti pudno akabsat na. Kastamet ti panang tratar na kadagiti anak ni Milagros. Bigla manong naming imado ti anak ko nga si Mabali ti asawa. Ti asawa nga pulos nga dinaktual lilawin. Gabot ti pagpateg na unay akas man ti panang ipatpateg ko ken kuan. Dito nga ron ti pagkasarita manong naming ket thank you iti laing mo nga nangibasa ket sapay ko ma. Tadamat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuyagyaman nga pagayam mo, Jimmy. Thank you mat kang God, Jimmy. Thank you mat kadagiti nagbuya sa